diri sa tubag nato sa Salmo nag-ingon, usa ka butang ang akong gipangita. Sa to? Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sus, ug mao lang ni atong pangitaon ba? Kanira yung butanga sa inyong paminaw, mas stress kahata ning kinabuhi. Ha? Di oy, maproblema kahata. Daghan kay mga tao siging kutkot o kay problema kay istanan. Daghan kay problema. Usara man gid kabutang ang angay natong pangitaon nga mopuyo ta sa balay sa Ginoo. Be, lingi ay mong tupad, inaasa karon nagpuyo. Oh, natanawa. Mangandoy gani ka nga anha ka mopuyo sa imong balay nya imog yung nindoton ang imong balay, maproblema gyud ka. No. Na karon mag-blessing ra bata ning atong kumbinto. Kinsa man ang balay? Kana balay nas Ginoo. Kinsa may mopuyo diha? Ayaw sa tanan ang pari. Niya usahay ang madre mopuyo diha, no? Naam sa mga guest rooms. Oh, na siya. Oh, na nindot kayo ang balay sa Ginoo. Way problema ang pari kay igo na lang mopuyo. Kinsa may naghimo ana? Di oy, ang panday, ang mga panday, mga engineer na gisuhulan sa na sila niya. Kinsa may naghatag sa kwarta nga isuhol nila ang namalit og slots. Kinsa may nagsugo sa namalit og slots? Ang Ginoo. Mao na akong gingon, ang Ginoo say naghimo ana. Kay ugwap aning sigig palit og slots, wa sa ta na makahimo. Pero napabay daghang palitonon nga slots. Pasabot kini dieng pagpuyo sa balay sa Ginoo. Mao di ay ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ang Ginoo dinis kalibutan sa tinud-anay wa gid siya balay. Matod pa niya ang mga milo dunay taguanan, ang mga langgam na ay ilang mga sag or salag. Pero ang anak sa tao, pasabot siya nga anak sa Ginoo, way kahigdaan. Nganong wa man siya balay dinis kalibutan, kibaw mo? Ha? Tungod kay ang kalibutan, agianan rani. Nganong magtukod man kag balay diha sa imong agianan? Moagi ra man ka diha, nganong magtukod man kag balay? Nge, lingian na imong tupad, labi na ng tiwasonon. Ing na moagi ra ka. Moagi ra ka din Ay na ba? Oh, kasagaran na to, di gustong moagi, gusto mapirmanente, di oy, moagi rata. Way siguro gani, karong gabi na, moagi na ka. Di ba? Ay, kasiguro di mo nga, hangtod yun, ugma, pista mo na to ugma, naapa mo, kasiguro di mo na. Oy, siguruan na lang karon nga makapalit kag slot. Kaya nga naman, basig ugma, di nakakapalit. Kay niagi na ka. Muna, ang mga apostoles, nagbuhat matag-adlaw sa sugo sa Ginoo. Mura sa silang nagpuyo sa balay sa Ginoo. Nya unsa may ilang gipuy-an, way balay. Motong gipriso sila, okay lang. Gilatos sila, okay lang. Basta para sa Ginoo. Kay hain man gid ang tinuod nga balay sa Ginoo, anaa sa atong kasing-kasing. Naa dihang balay sa Ginoo. Kining pagsigi natong tukod og balay nga external, dili na siya monindot kun ang kasing-kasing nato wa puy sa Ginoo. Tanawan ng dagko kay mga balay, ilang structure dagko kayo, pero ang kasing-kasing ipuy agyawa, siging away, siging linibakay, siging sininghagay, nindot na puyan ang balay. Na?
Kumusta man inyong balay? Nindot po yan. Wa mo magsigig away dito. Wa mo magsigig kinusmurize inyong naong. Wa mo magsigi og pamakak. Wa mo magsigi og kanang sinuguay. Mao na. Kung dili gani Ginoo ang nagpuyo sa atong kasing-kasing, bisag unsaon pa natong panindot atong palibot, bati gyud resulta ana. Sige igihay anang yuta, kanang mga utlana sa yuta, hasta pa ng mga kanal, pero tigyong makalalis anang kanal. Nganong paagion man ang imong kanal diri sa amo, amo maning yuta. Sus. Yung kaasam na pagion na dito pikas tungaso naman, ana mas inyo ang dulhugon, padoong man ang adto sa imburnal. Nganong di man nimo pagian, nga kana may agian as tubig. Sa ako maning yuta, di ko gusto pagian ng tubig ninyo, asa mo pagion. Pagkaigihan yun, natanawa mga naong, di ba murag yawa, balay sa yawa. Ang ilang balay sa yawa. Dagan kayo na, yung nana. Di ba? Gusto ka muagi, di ka paagion. Mana? Nya kusog ra ba kay muagi sa pikas la nga yuta? Hastang ilang sagbot ato pa iyabos pikas tukaran ato pa silhigon. Nya ari guys ilam suko bisag napalid las hangin. Nganom nang inyong dahon di ari man tugpas amo. Hilas kay tanan. Ngano man kay ang kasing-kasing gipuy-an og yawa. Kana sang kasing-kasing nga gipuy ang Ginoo, unsa may mahitabo ana? Manggihatagon. Kusog kay na manghatag. Muna sa atong ebanghelyo si Felipe nga wa pa kayo puy Ginoo ingos Hesus asa man tag ipakaon ron ani. Kay si Kristo Ginoo man ang nasi ang kasing-kasing ang pagpanghatag. Si Felipe ingon din siya asa man tag kwartang ipalit. Kadaghan aning tao. Ingon dayon si Andres ni amay bata din nga na ay 5 kabukpan, pero unsaon man ni natong 5 kapan nga si Bada, purti man ni daghan na mga 5 man ni kalibo ka tao, pero ang kasing-kasing nga manggihatagon nga nagpuyo sa balay sa Ginoo, di gyud mahadlok sa gidaghanon sa tao. Basta na ay jutay, igo na na. Kay ngano man mudaghan ra na. So ang pag-multiply sa pagkaon nag-agad sa imong capacity to love. Mingaw mo lagi mo. Kana bang pagkaon ba, mahimo ra gyud na siyang satisfactory or ego enough basta ang imo sang gugma is overflowing. Mo na si Kristo kay nahigugma man, siya ambi ng 5 kapan. Kuha dayon niyang 5 kapan. Wa man mag-uol si Jesus nga, Lord, gamay ra kayong pan, 5 ra ka buok. Wa oy, ang iyang gibuhat diri, nagpasalamat sa Dios. Sige. Lingay mong tupad. Ingna nagpasalamat ko nga nagginhawa pa ka. Ana. Kay usahay ra ba no? Din agid ta makapasalamat aning gamay kaing aspect nga usahay wa na ta kabantay nga naginhawa di ay ta. Adto na sad ta mo kisi-kisi kun di na ta kamuong mo ginhawa. Tusloko na sad ta anang na ang mga tubo. Anha na sad ta magsigpangandoy nga mo ginhawa unta ta. Pero kadindot anang ginhawa. Wa gyud nakapasalamat. Siging pangandoy og mga butang nga dagko kayo, limot ganig pasalamat anang iyang ginhawa. Sige, pangutanay mong tupad, inagamay ramang gyud kay ni, nagpasalamat kang naa kay kilay, nagpasalamat kag naa kay kilay, o imo na nang gikiskis. Kana bang gagmayng butang di ta ka maong mapasalamat? Gubo na noon. Kiskiso na noon. Imbis magpasalamat nga Lord, timaan gid ni nga nag-uban ka nako kay nga kong kilay mo tubo pa. Ilisa naman og tato noon. Noon sa naman ta. Di ba? May kinsa dinhing asawaha nga magsigi jug pasalamat nga buhi pa iyang bana ta sa kamot.
Nganong tulo ra man nakabuok niya nagpanagana pa gyud. Oy, wa na ay kana ini kakita nimo sa imong bana nya di nakakaingon Ginoo, salamat in taon nga ni apa koy bana. Ana, labi nagikang ni suyo, hubog kaayo. Ana, makapasalamat pa ka. Labi na yung tulo ka adlaw gapuyo dito siyang kabit, diyan ni uli sa inyo, makapasalamat ka. Salamat Ginoo kay ni uli pang akong bana. Ana, mana ka? O luos lang kag pamalikas. Oy, ang uban kasagaran magpasalamat kay buutan ko no ilang bana. Unya deg buangon, di na deg kang pasalamat nga bana mangyapon na. Ang Ginoo nagpasalamat. Nya human iya dayong gi-share. Ni daghan na may ubang interpretasyon ani nga kuan man gud to pader giablihan utong ilang kasing-kasing sa tinud-anay nagdaan nato silag mga pagkaon nya ilang gi-share kay giunhan man ni Kristo og share. Posible sad na nga maong aspeto ana nas mga tao nga kanabang ang hunahuna kanabang sa nga na nang praktikal ba dili gyud mo tuog milagro atong ipraktikal pero para nako ningon gud si Jesus hipusa ang mga salin kung igo lang to silang ni share sa ilang pagkaon unya gipaambit sa uban ni abli sila sa ilang kaugalingong pagkaon nganong si Kristo man nganong ang apostolis man mo muhipos sa salin di ba ang muhipos sa salin kadto rasang nihatag niya kay si Kristo iya manggipahipos ang salin di gihatag ito sa mga apostoles aron sila say dunay katungod paghipos na paghipos karon pila man kabukag ang napuno 12 kabukag pasabot kining pagkamanggihatagon mupadaghan sad ni sa atong pagkaon. Muna kamong namalit og slots dinhi ginagmay-gagmay pero nakatukod nining dagko kayong mga improvement sa atong kinabuhi. Congratulations. Padaghanon sa Ginoo ang inyong unsa man? Ang inyong satisfaction. Dili tingali pagkaon kay usahay din naman sad mo kakaon bisan ganig Milo di naman mo katuon. Labi nag paralyzed na ka ana labi na og niungot na imong baba kay stage 4 na kas cancer di naman jud kakaon pero ang imong satisfaction kana bang kakontento natos kinabuhi di gid na siruhan sa Ginoo daghan kay kog kaila nga di na hapit kalakaw kay na paralyzed pero mag-smile gyapon ang naong ay salamat sa Ginoo nga ni apay kinabuhi nasidlakan pas adlaw ya makalakaw ka di na gyud madadong oy mada pero salamat sa Ginoo pero nasa uban mga himsog iglawas magsipangut-ngut uy kapait kinabuhi kapait gyud kinabuhi kalisod pa dir kadaghang problema pa din ako ikaw ba kalagsik pa nimo wa man ka ma-paralyze kasigi kag reklamo namay ko nakita ang paralyzed na ko nakita nga bedridden na bukog panit na lang kay cancer sige maganig pasalamat sa Ginoo ikaw na nung perting himsuga sige reklamo tungod kay waya magpuyo ang Ginoo sa iyang kasing-kasing ang balay sa Ginoo naa sa atong kasing-kasing nya kung puy-an nata sama ni San Vicente Ferrer unsa may nahitabo ang tanan gid niyang buhaton para na gyud sa Ginoo tanan gididikit niya sa Ginoo katapos ang lingi sa imong tupad ingna kanarong imong kwarta para nas Ginoo o para imo gay kano pangutan na unsa man gyud nas imong kasing-kasing kanang kwarta nimo para imo na o para sa Ginoo yag mayon gani para sa Ginoo palit mog slot kay dako pa kay tag daghan pa kay tag palitonon di na lang ta mohisgo ang SBF dag na patay 41,394 ka slots nga palitonon ang ato sang DCHS ugma na balang unta ni Kotob na apay 11,918
For sure dili na gini mahurot ugma. Pero padayonon tanig baligya hangtod mahurot, ha? Okay mo? May kay ni yes mo. Tulo ra ka buok ni yes, pero okay ra gyapon. Ang katapusang mahitabo kung magsunod tas Ginoo, matud pa ni Gamaliel, kung iyan is Ginoo, dili gid ni mahanaw. Pero kung iya ra ni sa tao, mahanaw ra gid ni. Mao na kining atong gibuhat dinhi, ang simbahan in general, iya man is Ginoo. Gipatay ang atong leader nga mao si Kristo, tulo pa lang katuig siyang nagtudlo, gipatay na siya. Pero wa gyud mahanaw ang iyang gitukod nga simbahan. Kinisang tanan natong buhaton nga out of love para sa atoy sigkatao, dili sa gid ni mahanaw bisan pag mga matay na ta. Muna ang mga tao nga nagpuyo sa balay sa Ginoo, di gyud mahadlok mamatay, kay ang iyang gibuhat di-an mahanaw uban sa iyang kamatayon. Naghisgot si Gamaliel nga kadto kunong Teudas na ay grupo 400 ka book followers, pagkamatay niya nahanaw ra sad. Kadtungan lag Judas na asay mga followers, pagkamatay niya nahanaw ra. Pero si Kristo na ay followers 12 ra ka buok, pagkamatay ni Kristo midaghan og maayo, karon naabot na og mga 1.5 billion katawo sa tibuok kalibutan. Di ba? Di gina mahanaw. Mo na og ang importante, buhaton gyud nato ang buhat sa Ginoo hangtod ta mga matay. Mo na si San Vicente Ferrer, wa gyud siya mahadlok mamatay anytime tungod kay nagbuhat man siya sa buhat sa Ginoo. Kako naning kamot biasa ko dinhi, ibaw man jud ko nga kining pagpamaligyag slat buhat man ginis Ginoo kay para man dinhi sa atong simbahan. Okay ra sag mamatay anytime. Kay doon na lagi mo padayog baligya ani. Di ba? Ay buhat man is Ginoo. Di gini mahanaw. Muna ka na mga contractors diha. Nakuha mo kabalakag mamatay ko. Kay naaragi mo baligyag slot. Mabayran ragyod mo. Nyagdisan mo mabayran, i-donate na lang ng tanan. Total biyaanan man sa ninyong kalibutan. Musanong man sad pero taphaw og naong sa bitaw pa der no. Pero magsige jog unahona nga bitaw pa der, pero mas maayog jog makabayad pa der. Mo na tinabangay lang ta ha. Ginagmay ra jud kay na 500 pesos, 200 pesos, pero sa atong pagbuhat ana uban ang gugma sa Ginoo, mura ginaglima ka paan nga mahimong 12 ka bukag. Mura ginaglima ka paan nga makapakaon og 5,000 ka tawo. So ang imong 500, 5 ra ginakabuok kagatos, mahimo ginang 5 million. Depende sa Ginoo ug unsaon niya pag-multiply. Daghan naman kay ni testimonya nato dinhi, ug ako ginang i-record, basahon ko na tanan. Lingaw kayo Sa una pa der daghan kay mig utang. Sa sige na kong palit og slot, nahurot kina kog bayad among utang. O tanawa, giunsa man na. Ambot lang. Niya, napayuban pader di gyud ka bayrag sapi. Napo nakatuig wa ko tinggis akong manghod. Sikog palit og slot, nikalit lag tawag akong manghod, nangayog pasaylo. Purti gid akong lipaya pader di ka bayrag sapi. O ana, sunang ana. Ramya pumugwa mo to, sige na.